Subay sa kilo-kilong shabu nga nakumpiskar sa duha ka mga operasyon sa Cebu City ug sa Konsolasyon, gibutyag ni Mandaue City Police Director Julian Intoma nga niadtong Enero may intelligence report na silang nadawat kabahin sa shipment sa drogas nga moabot sa 20 kilos. Gitutukan kini siyang mga personnel ang pag-abot sa barko gikan Mindanao nga posibleng gikargahan sa maong kargamento. Apan matud niya negatibo ang ilang follow-up ug wa sila nabisto kay inay mga utanon ra ang karga. Nakonektar ni Intoma ang hitabo ni atong Enero sa nasakmit sa duha ka mga operasyon ni atong weekend kundiin moabot 28 kilos nga drogas ang ilang nakuha. Ang magtiayong insila nga naaresto lakip na ang ilang mga anak taga Barangay Labugon, Mandaue City ug may negosyong tindahan. Ang laing nadakpan mao si Jocelyn nga wala hinuon sa listahan sa Mandaue City Police apan nagpuyo sa Kasili Konsolasyon sa panimay nga gipanag-iya sa laing anak nila. Ngadto pa nga akong tropa sa Pier 1 tungod kay as alleged dunay 20 ka kilos na nag-coincide talaga sa kuan. Yung wala lamin nabutaw mi anang sa underday sa mga kuan sa sa ahos yung garlic. Ay ang gikuan sa mga ikuan sa gulay nga yung sa spices pala.